Adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. na Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Laika, hingkod ang pangidaron, taga Ubay Bohol, punto medikal kini nga akong suwat suliran. Dili gid ni ako, bahin kini sa akong pag-umangkon, nga dili man siya makabantay nga nakaitsar na siya siyang hukaw. Aron inyong hisabtan, sugdon ko atong 3 anyos pa siya. Ingon inyang mga panghita po. Like panganda mo, kay niya sila silensi karon. Ha? Kuyog ni Dudong nito'y ma? Ang akong pag-umangkoy? Siyempre, niagyod ang akong apo. Ang ug ibuwag nimo sa inahan. Ay, salamat. Magkakita na ko sa akong pag-umangkon. Oh, nakanaay, may tricycle lang ihunong sa atong tungod. Basig sila na. Dali ma, ato sila sa gaton. Amin ko ma, kaloyan ka sa Diyos anak. Dire apo be, bless ni Lola. Uy, kabutan sa akong apo. Bless po ni Tita B. Ka-cute sa akong pag-umangkon. Ay, pipipi, ako'y kugos ani niya pasaka sa atong bahay. Dali dong ito'y. Kugos ni Tita Laikali. Ay. Okay, niya na ta sa taas. Utang nakadudonghan, ito'y. Pensay, ay, mura lagi na ni mahong bata. Nalibang na sa dingwa mo surti ay. Dong, nalibang ka? Ay, mga gining bataa, uy. Dili mo sulti nga nakapagawas na di ay sa iyang hugaw. Ay, sus. Ingon na anak mo yun ng bata. Limpyoy lang na ninyo, kay nalibang mangkaha na. Oh, nana, nalimpyuhan na ka ha. Dong, nito'y. Basta kalibangon lagi ba, masulti. Niya, ubuon ang perol. Dili malibang sa perol ha. Bad man na. Ew, kaayo. Ingon anak yun na siya, di mo sulti. Lagi, dili ta kay bawo nga nalibang na ba di ay kay di man masulti. Pero, di ba makalitok naman na siya? Oh, oo, unta. Pero na, di mo sulti kung malibang ba di ay siya. Uy, ay sus, nganahan na manggid ang bata. Labi na kay gikan mo atos biyahe ba? Niya, di pagyud ka ay kasultin ng bata ah. Ay, ato lang una ng sabton. Kay bata pagod, mausap na nigdako ana. Ako unay bantay ni mo rin ha. Kay wa man si mama ni mo. Tapos may gilakaw. Behave ra ka ha. Tubag ng bataa mo. Sige ha. Duwa lang ka diha ha. Pero di manaog sa silong. Di mo laag. Dinirata sa taas ha. Kaya naman sa buhaton si tita. Saman rin na ni Maho. Ano? Nalipang nasad ka? Hindi mo tao ka musulti, uy. Atong mahubo ng imong purul. Ano may bataa, uy. Mara di man makabantay nga nalibang siya. Dihang 3 anyos pa siya,
Among gisabot nga ingon adto ra siya. Di mo sulti nga magpagawas di siya siyang hugaw ang akong pag-umangkon. May baon na lang di nga miitsar siya kay nanimaho naman. Apan, nadako ang bata nga maulang gihapon. Murag dili siya makabantay nga nakalibang na siya sa iyang purol. Unya? Hey, abot lang ni mo nito yoy. Ganun lang ulit naman mati. Uy, klases nito eh. Kalagot pa tao, oy. Kapag gani magsugod ang klase, nalibang na siya purol. Ha? Kapoy kayo bata, oy. May bakba man nung ta, dili man mo sulting malibang siya. Ay, kalami ba yan mo subagon bata ka, oy. Oh. Ti, uy. Ay, lang sa nahanig sumbag ang bata. Makalagot kayo, oy. Pero meron na siyang unana, di ka sabot sultian. Nag-usik-usik, naging misa among oras dito sa eskwelahan. Kapoy glambaan na niya sinina. Ako na lang sulti ni Domit Baby. Ano lang nagkasabi ikod? Ikaw na limpyo, anak. Katilang mahinaikan ko na ron. Na! Dong, hilom na ha, dali. Si tita nilimpin mo. Nanadong ito'y ha. Limpyo na ka ha. Nalimpyohan na ta ka. Thank you! Sa sunod dong ba, kung kalibangon na tanik ha, sulti, aron di masuko si mama ni mo. Kay awa o, wahinon ka ka-eskwela karon. Kay nanguli na lang noon mo diri sa bay. Naka-absent na sa tinuon ka. Sunod mo sulti, gyud ka. Unya ako buon ang imong purol. Uwa ka mahibaw? Okay po. Mama na okay. Naku. Unsa? Murag may diferensya ng bata. Ha? Si Bakutaon pa, uy. Normal ba yan nga bata si Nitoy pa? Nya, unsa man na? Ha? Dili man siya kay Bao nga nakapagawas na siya siyang hugaw. Dili man na normal. City anyos na itaw ng bata. Ha? Mo grade 1 na gani na. Wala kini akong ikabalakan pa, uy. Mayo pa karon kay kinder pa man na siya. Half day pa man ang iyang klase. Unya kung grade 1 na siya. Full day na baya na siya nas eskwelahan. Mo gani. Nga, ingnaon niya na si Lindsay. Nga kung makakwarta sila sa iyang bana, ipa-check up nila ng bata ug naunsa na. Ganong dili man magkamatikod nga nakapagawas na dahil siya sa iyang hugaw. Naguulog na luoy ko sa kong pag-umangkon. Kay hapit na lagi siya mag grade 1 ug mag-holding na unya siya sa eskwelahan. Nabalaka ko nga basig mabuli siya sa eskwelahan kay dili lagi siya makabantay nga naka-HR na siya. Hinuon, ginagmay raman ang iyang hugaw. Muralag iti sa manok. Pero mausad lagi, dili siya makabantay. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, mag-7 anyos na nga akong pag-umangkon. Apan malibang paghihapon siya sa iyang purol. Naunsa man kaano siya? Ado na ba siya ay sakit? Unsa man kani iyang gibati? Ikaduhang pangutana, akong gipangutana ang bata. Dili man ko na siya makabantay nga nakalibang na siya sa iyang purol. Ginagmay raman hinuon ang iyang hugaw. Murarag iti sa manok. Naday ingon ana nga dili makabantay nga nakapagawas na sa iyang hugaw. Ikatulong pangutana, matod pa sa bata, dili man ko na siya muutong. Apan mahibaw-an na lang namo nga nanimaho na siya. Normal lang ba ni sa bata? May chance ba nga manormal ka ni siya? Ikaupat o katapusan, kung may abnormality gyud ang akong pag-umangkon, unsa man nga doktor ang akong duolon kung doon na magyud ni siya sakit. Dako ba ni og mabayran? Kay maluoy mi sa akong pag-umangkon nga mabuli kung may eskwela na siya og grade 1 puhon, din whole day na ang klase. Palihog tabang yung tambagi ko, kini ang akong soliran, Laika.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban ka ninyo karong adlaw. Kung lagi ka medical doctor ko, psychiatrist o drug addiction specialist, ako motambag sa inyong mga problema, may tungod sa mga ginadiling drugas, medical problem, psychological, emotional o behavioral, o basta kay nagtuo mo nga makatambag ko, ipadala lang imong sulat-sulat sa among address nga ihatag na ko ninyo karon. Pwede niyo padala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong Suliran Official Writers Page or sa among address di sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga don't count the days. Make the days count. Dili man ko na mo matter unsa tang kadugayo na mabuhi aning kalibutan na. Wa man gid mamatay na to, patay man gyud tanan, dili lang ta magdungan. Pero ang mo matter kuno kayo unsa may imong nabuhat kining kalibutan na samtang buhi pa ka. O ana nga kamot lagi tag makatampot ang gamay lang sa improvement sa humanidad, sa humanity. Kung magtuo ka imong buhaton dili makalipay sa ubang tao, ayon na nagbuhata. So ato magtatampo karon lawa si Laika, 20 years old, taga Ubay, Bohol. Man ni Laika, iyang pagumangkon. Dili makabantay ko na iyang pagumangkon sa bati na tugas sa drama nga maka-itchar na siya sa iyang hugaw. Bowel movement ang iyang pagumangkon problematic, no? Embarrassing ba po kayo, no? Labi na ka sa mga gathering. Labi nagyug na kay giatinan nga dinner party, no? Nya, manimaho, malagi. Na. So, nakasabot yun ko sa problema ni mo Laika, may tungod si mong concern sa imong pagumangkon. So, sumasa na bati na to gina sa drama, kuhan, ito nakatuig ang iyang pagumangkon. Pero modipikit pa, malibang pa sa iyang purol. Dili kabantay. Ginagmay raman hinoon ang mong gawas, pero mga lagi naman imaho lagi. Pero di bisa man kunog dili siya muutong. Ano man nga magawas man. So unsa mo kun itambal ani unsa may doktor nga duulo ni ani, no? So diha sa Bohol, no? Sa dili pa na kutubago ni mga concern ni Laika mitong siyang pagumangkon. So going back to the problem of Laika sa taga Ubay, Bohol, lisuran magyo kong itaga aglaban sa ogan like no. Anyway, kining bowel incontinence daghan ni siya mga rason, no? Ang rason ani nga kanang mag-constipation, prolonged constipation kaya hindi ka makalibang o mag-diarrhea, mag-irritable bowel movement mo na among gitawag nga ana. So naay mga terms ang kung paano Crohn's disease mo na kung mga hinumduman, no? Inflammatory condition ni siya sa atong gastrointestinal tract, ug uban po na naay bowel incontinence kaning naay grabe nga hemorrhoid, no? Pero bata pa man ni pagumangko ni mulay kano 7 years old pa man ni. So posible gyud nga kaning kanang naa siya defect diha sa iyang bowel sa iyang large intestine, no, sa rectum dapit, no. Number 1 gud nga rason nganong naay bowel incontinence because of constipation. Kana bang dili ka kay saran, so mo suggest ko like nga paimna kunog daghang tubig ning imong pagumangkon, paimna kunog daghang tubig para nga dili siya dili siya constipate, no? So naani mga exercises pero kinahanglan ni guidance sa somebody nga expert na ani, no? Ang imong duolon kani nga doktor Laika, no? I do not know kung naani sa Tagbilaran o diha sa Ubay, kining gastroenterologist mo gid sila expert na ani, na kibalo ko so one of the suggestions sa gastroenterologist kay pasulubon ni sila og kanang medyo absorbent nga mudog murag tawag ani kanang diaper, murag padding ba nga mo absorb lang daw, no? Dili pud ma-embarrass kay tag naa sa mga gathering. I understand nga mo ni sa eskwelahan ba sige bully ning yung pagumangkon sa mga classmate mo lagi naman imaho. Kanay mga exercises, no? Anay mga exercises nga ingon ta pagahimuon para nga may minimize ni, pero muadtog gyud ka og gastroenterologist nga ani para nga ma-examine gyud siya unsa maghihinungdan. Anay mga exercises nga maitudlo para makuan. Unya, as much as possible, you take plenty of vitamin D ng mga mga gulay, magpabuhat sa adlaw sometimes. Kanang dili pa init po kayo kanya kining
You may take mga anti-diarrheal kung nagkalibang, mga anti-diarrheal ha, sa mana kanang loperamide, kanang diatab, mga inana no. Anticholinergic. Anticholinergic pwede siguro bipyridine hydrochloride na anticholinergic man no. Mga laxative. So ako balik kon fiber supplements, pwede ra yun na. Fiber supplements pwede ra yun nga imong kuanon, ipakaon sa imong pagumangkon, ha? Kaya avoid tawag gani caffeine, ha? Avoid caffeine kay maka-add na siya sa problema. So ang pagkahimuon ani na ay matugingon ako ipa-wear ni siya adult o ay dako na ba yan ng 7 no? Pidya nga kuan diaper nga na bowel training guide mo sa gastroenterologist na apo exercise ani nga gahi mo increase ang tension sa muscles ng dapita sa pelvic area ug ma-stimulate ang mga nerves ng dapita, no? Especially the sacral nerves. Kato mga anti-diarrheal, kung pananglitan ka na infection, like urinary tract infection, maka-add-on po ni sa problema nga magka-bowel incontinence, ha? So, limit caffeine, limit caffeine. Or ayaw na lang yung paim ng kape, ha? Kanya, kung mahimo, through the suggestion of your gastroenterologist, basig inima ni siya, basig center manang inima labatiba ba kung murag hugasan ng iyang bowel iyang gastrointestinal tract no na ipaagi dia ang murag tubig na sila isuksok dia nga malimpyuhan ha balikon ako sa makausapa si katulong higayon kaupat kay gayon go and see a gastroenterologist ha para nga makurian kay embarrassing gud tinud binag na mga social gathering nya manimaho no kay mahol gina mas grabe pa man ni sa urinary incontinence kay urinary incontinence madadara mag pading-pading kung bowel incontinence na gani siyempre ma-embarrass gud ta no o basin og kung balikon nag-adto na sa eskwelahan o ibuli ni sa mga classmates kay mawala gina ang problema na ay uncontrolled bowel movement yan bisa ginagmay lang pero manimaho manggon no alright so now takasabot ka sa speaker ni Mulay ka dia sa Ubay Bohol madjong adlaw ninyong tanan dia sa Bohol ug hinaot nga gabi kining tourism industry sa Bohol no madyo unta og mapariha po niya ang Southern Leyte para nga mo naaba po yung mga makwartahan taon pong mga tao diya sa Region 8 dili kay magsalig sa lubi nga hapit na namang dili paliton ha na wala po yung mangko ingon si Ma'am Gima Dispisa wala ko na yung mangko hinahadlok na sige kwari mahadlok kaya ng mga isda ug na magaling og bato magpalayo kung na mga tourist local o international tourist musuda sa inyong lugar makaboom ni sa inyong economy kay ini mga turista manggod local or international ang problema ni mga tawhana sa paghurot silang kwarta may problema ni mga tawhana ni mga itag kwarta sa paghurot silang kwarta so may mahatagan po ning tao nga tumugig sunan nga way sud bitaka okay so inaot nakasabot ka Laika diya sa Bohol balo ko daghan kay mga turista sa Bohol grabe ha every hour na biyahe nga pasta sa ilong Bohol kayong Tagbilaran o kayong Tubigon so once again ako si Dr. Rene Obra inaot na nagkahatag ko inunta something na ma-learn karong adlaw adto sa itong mga international nga mga listeners thank you very much all over the world kinamtay live streaming so from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center Radio Mo Nationwide Tatak Arman daghang salamat o maayong adlaw.